May buntag sa tanan, mga kaigsunan ko ni Kristo. Ano yan usab kita karon sa ato ang YouTube channel o welcome sa ato ang mga subscribers, viewers o sa mga sharer. O atong pagaisgutan karon ang ato ang plano sa Dios o ang purpose sa tao. Kung unsa may purpose nganong ni amanta sa kalibutan. Wa kapaya isa likway, ni man gani ang kalanggaman, bisag luyahon ka sa kasakit, talik ug lig-unon ka. Subo ni ang plano sa Dios ug ang purpose nato sa matag usag-usa. Duna kitay mga purpose ni ining kinabuhia nganong ania kita sa kalibutan karon. So diha sa atong simbahang Katoliko, nagpadayon ang buhat ni Jesus diha sa dinhi pa siya sa kalibutan. Nga mao ang pagsangyaw, pagsaksi sa pulong sa Dios ngadto sa atong mga kaigsuonan. Ug ang Dios adunay katuyuan sa matag usag-usa kanato. Nganong ania kita karon? Unsa may purpose alang kanato sa matag usag-usa. So pinaagi sa atong mga pag-ampo ug ang Trinidad nga balaan nga Hesus dinha kita malig-on ug diha kita masayod kung unsa di ay ang atong misyon niining kalibutana. Kung doon na kay misyon nga pamilya, kana mo'y imong dakong tulubagon kung giunsa nimo pagdumala ang imong pamilya. Kung doon na kay misyon nga pagsangyaw ngadto sa uban, apan wa nimo gihimo gitagaan kag kaalam sa Dios, aduna kay tulubagon ngadto sa Dios. Kung nahimo kang usa ka maestra, apan wa nimo pa giayo pagtudlo ang mga kabataan, aduna kay dakong katungdanan sa katubagan ngadto sa Dios. So matag usag-usa kanato kun unsa man ang profession nga atong naabot sa atong kinabuhi, kana plano sa Dios ug ato kanang himuon subay gayud sa kabubuton sa Dios. Ug ang mission niini mao ang pagmatuod, pagpahibalo, o ang inisyal nga pagdeklara sa verbal nga panabot mahitungod ug alang sa Dios. Ang pagpahibalo sa kamatayon sa pagkabanhaw ni Jesucristo ug ang kinabuhi nakaplagan diha kaniya kitang tanan maghinulsol ug magtuo. So mao kana ang usa natong buhaton kon kita matuman sa kabubuton sa Dios, maghinulsulta. Kay magunsa man ang connection nato ngadto sa Dios kung wala kitay paghinulsol. So miingon ang Ginoo, panglakaw kamo ug isangyaw ang maayong balita sa tibuok kalibutan ug bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Kinsa may iyang giingnan niini, mao kini ang atong mga kaparian, mao kini ang bunyag sa mga katawhan o sa mga kabataan. O kita usab bilang mga anak sa Dios ug nadawat nato ang threefold mission ni Jesus Christ, aduna usab kitay katungod o misyon sa pagsangyaw sa o pagsaksi sa kamatuoran mahitungod kang Kristo Jesus. So mga kaigsuonan ko ni Kristo, andam ba kitang musuporta sa mga misyon nga naa sa atong simbahan? Pinansya o suporta nga ikaw mismo ipadala og asang dapita aron mag-mission o magsangyaw sa pulong sa Dios. So unsa man gyud ni meaning ang buot ang ipasabot ni ining misyon? Nga ang misyon usa kini kapiho nga buluhaton. Diin ang usa ka tawo mo tubag sa plano sa Dios. So unsa may gusto sa Dios sa atong kinabuhi? Nagsangpit ako sa Dios nga labing halangdon. Gusto sa Dios ihatag kanimo ang balaang kaalam. Dili kini sama sa gihatag sa Dios kanimo aron lang nga mahimo kang makaluluoy, kun dili gihatag kini sa Dios kanimo aron ikaw magmalipayon, ikaw magmalinawon.
ug ikaw usab maluwas. Ug ikaw mulambo ang imong pagtuo ngadto sa Dios. So ang Dios wala naglaom nga ikaw mahimong bantugan, dato, umaanyag. Apan ang nahitabo kanato karon, ang atong giuna karon nga mamahimo kitang bantugan nga wala kita may subay sa kabubuton sa Dios. Nga mahimo kitang maanyag, buhaton na lang nato ang tanan usab sa atong dagway aron kita mahimong maanyag tan-awon sa tanang katawhan. O himuon usab nato ang mga pamaagi alang lamang nga madato kita. Nga bisan pa man og nakatamak ka og pila ka mga tao, nakadaot ka og pila ka mga kabataan dinhi sa kalibutan, basta lang maimo ang bahandi. Dili ka na mo'y plano sa Dios nga kita mahimong bantugan, dato og maanyag. Kung ihatag man kana sa Dios kanato ang pagkabantugan sa diha sa imong nadawat nga mission sa Dios, o nahimo kang dato, aduna kay dakong tulubagon kung madato ka. Kay basin og nadato ka, imo na lang kaugalingon ang imong gihuna-huna. Wala na ka naghuna-huna ngadto sa uban. So ang dato kung ihatag manggani na sa Dios kanato, ato kining i-share ngadto sa atong pinakaubos nga mga kaigsuonan. Mga kaigsuonan ko ni Kristo, kay dili gyud nato madala ang kwarta kung kita kuhaon na sa Dios. Ug ang atong kaanyag ni ining kalibutana nga giotro nato ang atong dagway, injection diri unsa pa na, alang lang gyud nga mahimo kitang maanyag. Pero adunay kaanyag sa panahon nga kita unya matapos na. Mahimo na kitang Church of Triumphant. Ang kaanyag nga kitang tanan dito wala nay parehas na tatanan. Wala na'y labaw. So, ang misyon sa Dios sa tua, unsaon nato nga kini maglig-on ug atong buhaton ang mga lakang o piho nga gibuhat sa Dios o plano sa Dios alang kanato. Una, aron kita malig-on, mag-estudyo kita o mag-study kita sa balaang kasulatan. Atong basahon ang pulong sa Dios, kay ang pulong sa Dios mao kini ang atong pagkaon sa atong kalag o kabag-uhan sa atong kinabuhi o sa pagdawat sa atong mission unya pohon sa kalibutan. O ang pag-ampo nga alang kun aduna kitay buhaton, Lord, unsa may amo buhaton dinhi sa kalibutan. Manghayo kita ugiya kaniya kung unsay atong mission nga atong pagabuhaton ni ining kalibutana. Ug sundo nato ang kabubuton sa Dios, dili ang atong kabubuton. Nahitabo na sa akong kinabuhi, pero dili di ito mo'y kabubuton sa Dios. Ang kabubuton niya karon mauna karon si Josefina nga adunay 3 ka mga anak ug 2 ka apo. O ang mga saad sa Dios, unsa may saad sa Dios nga atong tun-an kung unsay saad sa Dios. Kay kun anaa kanato, lig-on ka na nga mo trabaho sa imong misyon kung unsa man gani ang misyon nga gihatag sa Dios kanimo. Nga ikaw umiingon ang Ginoo, ako ang imong kusog. I am your strength. I will never leave you. Dili ko ikaw biyaan. I have plan and purpose for you. Nga na ako'y plano ug aduna kay purpose nining kalibutan. I hear your prayers. Nadungog nako ang imong mga pag-ampo. I will fight you. Ako ang makig-away ug makig-asdang sa imong mga kalaban. I will give you peace. Ihatag nako ang kalinaw. I will always love you. Mao kini ang promise sa Ginoo kanato kun kita mubuhat sa atong mga misyon ug unsa may ipabuhat alang kanato. Nga siya ang atong kusog ug dili kita niya biyaan ug siya mo prosper kanato ug siya ang ato ang duulon kanunay sa pag-ampo. Ug siya ang makig-away kanato batok sa atong mga kaaway panahon sa misyon. Ug siya ang atong tinuod nga kalinaw ug tinuod nga nahigugma kanato.
So diha sa pagpuyo kanato sa kalibutan adunay dakong katuyuan nga mamahimo kitang balaan Dios no nang atong kinabuhi ug unsaon kini nato pag-apply ang purpose sa Dios sa atong kinabuhi. Usa ka personal nga hagit alang kanato. Karong panahon na dili malilo nga anaa kita sa COVID. O ang atong mga doktor, mga nurses ug uban nga mga medical courses o medical profession mao sila karon ang miasdang sa kaaway may tungod nining COVID apan hangtod karon nagpadayon ang atong mga doktor, ang atong mga nurse sa ilang misyon sa kalibutan aron sa pagtambal sa mga masakiton. Ug ganaw sa atong mga kaparian aron pagtambal sa lawas ug kalag sa tao. Ug ganaw sab kanato ang atong mga seaman nga nagtrabaho diha sa barko alang sa ilang pamilya, mga engineer, mga tanan nga kurso gihatag kini sa Dios kanato kay ato kining buhaton ug mao kini ang atong purpose sa kalibutan. Ang hagit sa kinabuhi sa kanabutan daw simponiya sa musika usahay malipayon usahay magulanon ingon ana ang atong kinabuhi. So ang mission nato matapos lang kini tanan kun maangko na nato ang Church of Triumphant. So manubag kita sa Dios kung unsa may gihatag o plano sa Ginoo nato nga wala nato buhatan. Ilabi na gyud ang pagsangyaw ngadto sa atong mga kaigsuonan sa nagkinahanglan og pagkaon sa pulong sa Dios ug nagkinahanglan og tubig nga sa mga gipang-uhaw natong mga kaigsuonan sa pulong sa Dios. So mga kaigsuonan ko ni Kristo, matag usag-usa ka nato aduna kitay mission. Kung unsa man kita karon sa kalibutan, kung unsa man ang naabot nato sa atong kinabuhi, kana subay sa kabubuton sa Dios. Ug ato kanang tubagon. So sa ako nang giingon aron malig-on kita sa pagsagubang sa atong mga misyon, magtuon kita mahitungod sa Dios aron maangko nato ang tinuod nga serbisyo nga walay kapalit. Serbisyo nga wala magpaabot og balos. Tinuod nga serbisyo sa paghigugma ngadto sa atong mga kaigsuonan. So sa akong kinabuhi naglibog ako kung unsay akong kuhaon nga kurso. So nakakuha akong kurso nga BSBA. Nagamit man tuod nako sa pila kahigayon. Pero ang purpose sa Dios mao kini nga naabot ako sa Italia ug nakahimo og usa ka YouTube channel aron magpadayon kita sa pagsangyaw o pagpasabot o pag-alagad ngadto sa atong mga kaigsuonan. So maayong buntag mga kaigsuonan ko ni Kristo, ug ayaw kamo kalimot sa pag-subscribe sa ato ang YouTube channel o moingon kita mission to be accomplished. Nga atong i-accomplish ang mission, ang plano, ang purpose kanato dinhi sa kalibutan. Usbon ko pag-ingon, maayong buntag sa tanan.